sa tanang nagtanaw sa kong video, sa tanang mga nag-subscribes or kinsa pa na sila, basi matingala mo guys nga nganong inani na priminti ang background sa kuwang video kasi naara mo gusulod sa kuwang kwarto. So wala mo ko'y laing ka-videohan kasi nag-board lang man gud ko. So wala ko'y laing ma-video-videohan kundi sa kola jong kwarto. So matingalaw mo na unsa man siya naga-video nara man priminti dira sa sulod or naara mo ra man priminti iyang background do may lain. Kasi wala mo ko'y laing ma-videohan kundi dili sa sulod sa kong kwarto. So basig matingala mo guys nga nganong mao rin priminti ako ang background relain puros na electric fan na TV kay tungod wala mangugoy laing ma-videohan jud nara jud gud sa akong kwarto. So ako ra gid isa diri naga video naga sigun sa lang ako muna unaan. So munang si matingala mo na electric fan ng mga wire ng mga sinina dara ako ng mga sinina. So kana siya guys nagpasabot nga narisyo ko sa akong kwarto. Wala ko sa gawas. Kaya kung sa gawas man good, murag takan kay tao dahil ko mga ka-bird meat. So, pasensyahin lang gid niyo guys kung sa akong mga background dali sa akong likod, kung makita mo mga toyo, mga tumbler, mga pitchel dara. So, wala ko lang mabutangan, mao lang gid na siya. So, pasensyahin lang jud guys ha kung mauna lang yun na yung makita priminti na background na ako kasi wala mo ko'y lain yun. So I hope na makasabot mo guys. Thanks. Con